Tapos karon guys, i-challenge ako si Nungdong. Kuwanta lang. 5-5 na siya, 5-5. So pag ang mapildi kung mapildi ta ka, kung makadaog ko, quiz ra, pero kung makadaog ka sa kuha, tagaan ka 50. Ganahan ka, libre na oh. Sige, game. 5. Kasi mo na siya guys. Kasi mangita mo ginanim sa mangita man. Ay sa Google ko sa. Ana, nya ra. 5 ra. Isa-isa. Unya, Dua-dua. ha? Di ako sa una, and ikaw rin sa dua. Tas to ha. Tas to, imong dua. Tarong nga. Sige, tara ba, Last na, last. Last. Awa lagi daan ko. Daan pagid lagi. Kalay-kalay.